Idol, himo na to nig 1,000 peso challenge on street food diri sa Siomai capital of Cebu. Mangita tag mga barato, mangita tag mga unique, mga nanghiwa siya diha sa iyang pork, yang matagak na siya diha parong sa ubos, mga lamian, makadani, o grabe ka unique. Fresh fruit shake, puta na kumpleto na tanan imong dessert happiness. O syempre, mutilaw sa tag siomai. Mao jud na to highlight diri sa atong festival. Excited ko mukaon ta og siomai. Let's go. Maong kuyugi ko aning video ha kay pakita na ko sa inyo unsa medyo ganap. Wala ang gitipid pero nagkalas-kalas. Aning ilang street food festival na daghan kay mga ligyan mga pagkaon. Dili siya like frozen. Gikan man sa Bantayan kay mismo tag-iya from Bantayan. Tara, mga tunata kung asa mo jud maabot ato 1,000 peso. Mahurot ba? Kaya ba? Or di kaabot? Or sobra ba? Tanaw na to. Let's go. Naata dire sa Barangay Tisa, every year ganapon jud niya ilang Siomai Festival every last Sunday of September. So before sa last Sunday, na sila 9 days kung asa maglapag na sila mga ilehilera ng mga tents para mamaligya og mga lamian ng mga klase-klase, mga local favorites, street food, unique mga pagkaon, og syempre, aside sa mga pagkaon, syempre i-celebrate nila ang ilang community culture. Karon ang atong mission, magbisita ta sa ilang mga stalls og mangita tag mga pagkaon na lamian sa atong 1,000 pesos kung asa bagyod mo abot. Syempre pilian nato tong mga unique na mga pagkaon. Sugod na ta sa atong first na pagkaon. Let's go. Out sa mga tanod sa Barangay Tisa. Ari mo karon dire para mag-celebrate sa among Siomai Festival. Siomai Festival. Nice one, sir. Salamat. Let's go. Doon sa atong first stop, syempre murag pamahaw ba? First stop na to is Putuhan. Naisikat nga Putuhan diri sa Tisa, Bibing's Putuhan. Pure puti nga puto. Mao ta orderon, let's go. Then tapilay nyo puto busing. Tag 10 pesos ang putos. Mao na puti ilang puto. Kana sugdan na niya usa. Oy, grabe. Nakanindot ani gibutang siya sa planggana nga aluminum. Mao na gini. 10 pesos ni idol. 10 pesos diri sa Tisa, Bibing's Putuhan. Kung sa oras mo tig-display diha, sa hapon ra gid mo. Everyday mo na diha. Miski wala na ning festival, naara mo diha. Nice. Okay, thank you. Mo na ganahan basta start imong day, puto jud. May gani na diri sa Tisa. So syempre, isa sila sa stall na maligya diri. Nagkuha po tag sikwati tag 10 pesos ra. Mura siya kukuha og Milo goodness ni siya. Kung buhaton, maglisod man ta kay nagbarog ra ta, anao na to. Ay, nako, kalami ani. Kaya nito. Agoy. Wait up. Unlimited mascubados. Sus, gibutangan pa dyan. Oh yeah. Ay, lami ang puto. Importante sa puto. Para na ako personally. Gana ko puto nga, na ay luyang. Malasahan yun mo. Kaya feel ni mo healthy siya. Grabe itong gasto. 20 pesos ra niya. 1,000 na itong kwarta. Lisura. Uy, lami yung sukwati. Nice. Morning nindot na start sa mga adlaw. Start sa itong food trip. Hanap na po taglayan na food trip. Let's go. Diyos ko. Muna siya isagol sa atong sisig, butang itlog, butangan niya, kumpleto na lang para di masayang ang uwil o kayo. Naadiri ang atong sisig. Luto na ni, nagbukal-bukal na ni kanina. And unique sa kayo, kaya na siya spaghetti dito. Yan na siya ready na marinated na pork. Luto na ilang itlog, syempre natin i-prepare nga rice bowl diha. Oh, na. Sisig, ibutangan siya og right, secret sauce. Nga dili ipasaba. Ang secret. Og spicy sauce. Sounds grabe. Napa dun? Okay, usap na. Ay, kay pagwapa, plating. Siyempre, duha ka. Naana, sir. Pila ka rin ni sir? 95 pesos. Naana diri. Nice ka. Dol, naana ang sisig for only 95 pesos. Sisig with egg, spicy, rice bowl. Okay na. Diba? Sulit na. Ay egg, na ay sisig, walay flood control. Baha og mayonnaise. Ang klase ng sisig, gabi ka ultimately savory nga sisig. More ka ni kaon ng gagmay kay ng mga chunky na humba. Na nakalasa, na nakasavory, na ang factor sa sauce, ang spicy na sa sauce na dito. Isamot saka absorb ang mga lasa o lami sa ilang rice. Sa pakinaa sa unahan, kahit din ako di pa ko ganahan mabusog. Solid ni. Hanap na po taglayan na food trip. Let's go.
dol sa aton next stall natay nakit-an diri nga solid na seafood station fresh from Bantayan, fresco na seafood. So makandam na ta sa atong arthritis o sa ato ang high blood. So mga unta diri na sila chewy kayo na scallops tanawa. So makita nimo diri na sila scallops nga gisugba, nga gibutangan og lamian na creamy special sauce. Unsay sagol sa imo sauce? The secret? Garlic cheese. Adili siya secret. Wala, garlic cheese. Sila nagibulgar lang secret. Pwede na mo magkopya o magnegosyo sa inyo ang dapit. So na sila dire nagsugo na. Mo na to ordero. Tagpila man sir? 99 pesos. Nice, 99 pesos. Mga to ang ordero. Let's go. Kabok pieces sa isa ka set. 20 pieces? Uy, sulit. 20 pieces niya. Na inanakadako. Pwede inanakadako ako isa niya. 20 kabuok. Na nagyud ni ato tilawan na kalindot ani niya kay fresco with tanawon dol. Dili siya like frozen. Gikan man sa Bantayan kay mismo tag-iya from Bantayan. Ay balag makasamat sa baba basta lami, creamy o fresh from Bantayan. Dulami. Gabi ka creamy, gabi niya ka cheesy ang iyang sauce. Nya, dili siya like kanang garlicky kayo, kanang makuha na siya kayo, kay ngilngi kaysa ka garlic, dili. Ganahan pa ko mo padayon o sa pailain na food trip diri sa Tisa. Let's go. Wala ko ipakita ninyo. Gingnan bitaw tamo sa akong last vlog. Maski asa ka mo ato na adyoy 7-Eleven. Syempre diri sa Siomai Festival, di magpalupig. Naghimo og stall si 7-Eleven tanawa. Na siya mga refreshments, na siya tubig, na siya chichirya. Spice mo diya. Na chichirya tanawa. Grabe ka solid. Kumari mo Tisa, way kaso ari mo 7-Eleven. Maghimo siya og Hungarian na siya. Uy, kadako na dol, inanasad ka dako ang imong pasensya. Kana dayon nulo gibutangan og unsa na? Pwede so ketchup. Na siya secret mayonnaise ketchup sauce og naa ng overload cheese. Ano oh, grabe kadaghan na oy. Wala gitipid pero nagkalas-kalas. Mao na ni ang overload Hungarian, 99 pesos. Dol, nata diri sa viral fresh and cheesy overload hotdog. Mao na to na viral sa Ruro, Cordoba. Isa sa ato na viral katong hotdog. Nga dili hotdog. So mao na ni siya. Pila gani ni siya? 99 pesos. Hungarian na ang yang hotdog. Natay cheesy hotdog tag 50 ra. Kaso na 50 pesos pero kani siya is 99 pesos kay Hungarian. Sana all dako Hungarian. Cheers de. Kalami. Nana lami ang Hungarian. Gabi juga factor ang cheese. Grabe ka solid doy. Lamig ang Hungarian, solid kayo. Siyempre mo rin kasi sa gutomon ka, wala problema, ari ra ka diri. Ano tapos taglain na food trip? Let's go. Dol, grabe ka unique. Fresh fruit shake. Puta na kumpleto na tanan imong dessert happiness. Naa na siya diri shake, naa na siya yung babaw. Grabe. Tuwang na lang is lanlan. So unaw na itong buhaton is kailangan na ito i-wash itong baba kay ubay-ubay na ito nakaon. 169 pesos. Pero nga nung 69 mo, pwede rin ito 168, 171. Pero anyway, let's go. Ay, bay, kalami. Ay, kalami. Bay, grabe ka milky. Creamy, milky. Solid. Lagi po yung ambulance ni Agi. Safe from tanay akong ipagkaon. Ngayon naman yung ambulance ni Agi, siguro nag-warning sa akong diabetes. Siyempre na po siya fresh, melon. Kauno na ito. Tagak. Hi. Ngaon. Banana. Uy, dami. Melon, banana, o mango, o juice. Saan may kailangan mo na kalipay nga healthy? Mao na ni. Hanap ito po taglain na food trip. Dol, grabe ka idol natin shawarma diri nga inani nga skewer ha. Naghiwa si boss. Unsa na siya boss? Pork beef. Pork na siya, pork shawarma. So naghiwa siya diri skillet. Nato na tanaw na to ni be. Naghiwa siya diha siyang pork, yang matagak na siya diha parong sa ubos. Nanay, naghiwa-hiwa na siya diri iyang gigap niya. Grabe ka paspas ani. Pila man sir?
Tag 50 pesos ra. Oh, suya order ko sa sir. Sige dol, naghimo na siya og shawarma. Gipainit sa niya ang patty sa iya. Wow, kainit ani oy. Uy, na paypay gamay syempre. Nice ka. Ibutang tapos kuha siya og pipino. Ibutangan niya og pipino. Sunod na sa sir, kamatis. Sunod ang pork. Grabe ka sulit yung pork. Inita dito. Sunod kay unsa na sauce nga? Shawarma sauce. Sunod butangan og sauce na yellow, na red, white and yellow sauce. Og mao na ni. Mao na ang pila sir? 50 pesos shawarma sa skewer. Pork shawarma siya na adredol. Overload pag siya ng sauce. O syempre, overload og lamglami o kalipay. So grabe ka idol. Napod siya shawarma rice if ganahan ka. Pila shawarma rice sir? 60. Napod siya shawarma rice tag 60 pesos. Solid kayo. Tilaw na to ni Be. Cheers. Right ang experience ba? More ka ni kaon og menudo nga pork na ang spice factor kay mga sauce niya. Lami na yung sauce. Niya pa creamy, mayonnaise, ketchup nga flavor, peppery gamay. Grabe ang crunch engagement sa pipino o uban pa. Idol Kentisa, idol. Grabe sayang. Idol! Ano na akong fans. Ay, grabe ka idol dol. So 12. Sayang lang kayo kay 9 days so sila dire. Hopefully na sila baligya ang nani sa gawas. Let's go, hanap na po taglayan unique food trip. Karami. Sa atong next day na food trip na igwapa na cakes nga maayo kay klase. Sayang kayo og nawala jud ang iyang audio. Sugod jud pag-ingon nako nga naigwapa na desserts, mong dali ra jud ang gaba. Anyway, nindot nila mga desserts kay daghan kay mga flavored na cakes sama sa blueberry, biscoff, caramel, ube, strawberry, cookies and cream ug uban pa. Tapos sila yung mga munchkins. Ug mao nila Athena's Cakes and Pastries for only 99 pesos na nakay duha ka cakes. So nikuha ko blueberry ug biscoff. Nakanindot di siya tamis. Na siya gwapa kay nga layering, nya creamy and milky pa jud ang cream. Ug gwapa pa jud kay ang toppings add-on. Malami kalipay mong di jud ka magmahay. Timing pampabalansi sa atong mga klase-klaseng ipangkaon. Solid ni mga gupaha. So hanap na po taglain food trip. Dol, nata diri sa Lechon by Vina Agang. Grabe no dol, di ni basta-basta nga stall. Aside sa nasa lechon, napo siya lechon paksiw, nasa alimango. Sus, Diyos ko! Di ka pwede diri ka ng maintenance kag lasartan. Pero para next naman, pwede ka mag-cheat day. Mag-cheat day magani ka, ari ka diri. Tanaway, pakita na dol. Nasa crabs. Pilang crabs na to, busing? 150. 1 crab, 150. Then kaning lechon paksiw? 100 pesos. Nice, napugay siya lechon diri dolo. Pila man ang lechon? 900 ang kilo. 900 kilo. Napod siya idol, dinuguan. Pila man ni? 50 pesos ni. Grabe ka idol. Napod siya diri lato. Napod siya pansit. Siyempre napod siya fresh. Lumpia. Bay, tanaw bay. Solid gani diri dol mo. Order ta og lechon. Di ka na ito palagpasan. Sa taon nga tag food market. Yung nanin challenge, mag-lechon ta. Order tag lechon. Let's go. Chop na siya dol para sa ato ang meal. Panit, nice ka, gutang dira. Ya pagkatapos ani na ani siya ay puso. Tagpila man ni siya dol, tagpila. V1 is 140. 140 pesos na nakaana plus puso, duha ka buok. Duha ka puso with soft drinks na. Ay sulit. Mao ni 140 pesos na isa ka drinks. Nice ka. Nice ka. Unya na lang sa kapaksiw, kanilang sa ako Lamias dinuguan eh. Dol, pinakasulit na lechonan food stall diri sa Barangay Tisa Siomai Festival. Na lechon, way kagol. Kung nag-crave ka, gibawalan ka mag-lechon sa Domingo sa imuhang partner, ari lang ka sa Barangay Tisa, pass if ka mo palit kag siomai, pero lechon di ay naana diri. Ay sinabuhata kay Badman. Anyway, naana diri 140 pesos. Naana chicken, naana lechon skin bay, tanaw bay. Naana siya lechon skin, of course. Napod siya fatty o unod nga lechon. Ay kanako og nap na siya free soft drinks. Okay na idol, luya na ko. Basin last meal na nako ni, pero ganahan pa ko mukaon. Cheers lechon. Dol, dami dol.
Nice pork skin, lechon skin. Grabe ang crispy ba yun? Kani pa lang, solved na. Try ko mangayo og crab nga sauce. Dol, pwede ko mangayo sauce sa crab. Dol, mangayo ta, extra high blood. Kana. Sige pa, Dol. One more time. Kana. Thank you, Dol. Thank you. Grabe ka, Idol. Okay lang nila. Samo ta ka high blood din. Dami ang sabaw sa crab. Lamit siguro ko ng crab. Depende nimo asa kaganahan mo saka imong blood pressure, pili lang ka. Karon, try na ko. Anap sa taglay na food trip. Ha? Wa pa ka nagbusog? Dol, dili na nato kaya. So, syempre, ang last nato na stop, ang main event, mao jud nato highlight diri sa atong festival, Siomai sa Tisa. Isa sa mga pinakasikat na siomayan diri sa Tisa. Syempre, way tugpahay. Literal, way jud tugpahay ang mga panahon sa una. Hopefully, until karon wa ko kay bawo, pero sa una gid way jud tugpahay mga hubog. Ari mga on. Ari magkaon kinahanglan sad sila yung mga other na mga lamian na mga instant goodness. So karon excited ko mukaon ta og siomai. Let's go. So dol tamkita nimo diri na siya lumpia, dynamite, na siya muyong na tambok dulo sige kaon siomai. Napod siya Shanghai, Cebuano chorizo, isaw. Ug syempre na siya lumpia Shanghai, bula-bula. Unsa pa na basig lumpia tawgi. Lamian ko ani bay. Stop o kaning gwapo nga vlogger sa una. Syempre ang ato ang siomai. Tagpila sa siomai te? Tag 9 pesos. Mo ba? Sige te, order ko dibe. Balik duha ko ka regular ug duha ka Japanese. Oni guys, yung mga dine in ko te. Na dol, nag-prepare na si ate. Duha lang ta kay busog na. Butangan niya og limonsito, butangan niya og unlimited na sauce. Mo jud niya ang OG na siomai sauce. Unlimited na te. Ay salamat. Maayo sa tag stuffed egg. Stuffed egg. Na ang stuffed egg dol. Nice ka. Grabe, gimingaw ko diri college days. Ari ko mag-arian katapos og disco. Grabe memories. Syempre atong kwaon, akong favorite all time ang ilang stuffed egg o ilang siomai nga regular, classic ug unlimited na sauce. Siyempre, lami kayo na pampa-slide sa baba, Mountain Dew. Tanawa. Ito, limonsito. Wow, palami ni siya. Limonsito. Og toyo. Mo dyan partner. Mix nimo ang kalipay. Arma ko ang kalipay. So, una na itong buhaton. Sausaw na ito ning atong favorite na classic and OG. The best siomai in Cebu. Mao na gini. Dahil experience ko nakastisa. Donkey, walay pat, walay damanga. Look, sama to. Pure. Next na po, Japanese siomai bay. Look at that. Ipaliguan na to og spicy garlic siomai sauce. Lami kay lang chili garlic dul. Lasa kayo. Dahil yun ang engagement sa Japanese siomai. Ma-add good saltiness o flavor. Seafood flavor ang nori or seaweed. Kaya kung buhaton doon, college pa ko, tanawa. Sausaw na ko niya sa doon eh. So, sa una pa lang doon, wapa ko nag-vlog, nanadyo ko ultimate idol sushi. Bugmaw dyan eh. Partner doon ang puso eh. Siyempre, ang ilahang stuffed egg. Bay, lami ang stuffed egg bay, promise. Lami ang stuffed egg bay. Tanawa. Meaty guys siya oh. Guwapo kay pagkahimo, lasa kay di siya panus. Kinabi ubang stuffed egg nga panus dun. May awe. Dahil ang experience sa stuffed egg dali. White of pie siomai. Legend. Nadir sa Tisa, sulit kayo. Dagan pa man mga hilera diri sa siomai. Kung ma-end naman gani ang siomai festival ay kagul kinaara gina sila mga kananan sa mga kilid. Ang ilang mga siomai, of course, mga street food, adobohan na sa diri, ng mga barbecue, mga fish, o uban pa ng mga lamian. Tapos like karinderya, dagang kapilian. Pero next year, kung maaari mangani mo sa Siomai Festival, grabe ka daghan mapilian mga foods na unique. Hopefully, halipay mo sa ani ang video na daghan mo na learn. Karon mapan-slide sa ta.
Dol mo to experience diri sa Siomai Festival sa ilang night market. Grabe kadaghan mga pagkaon atong mga experience, mga klase-klase mga pagkaon, innovations kay di mo makita sa imong normal na pagkaonan. Swerte ka kung taga diri ka or duol ka kay mga kaon jud kag mga lamian. Di ka mapulaan. Kay daghan sila lain-lain na flavors. Daghan klase mga pagkaon, comfort foods na diha from street food, local favorites ug syempre paborito nga lechon. Naa diri silang night market. Grabe ka solid. 9 days rin sila mag-celebrate in a year. So dapat ay musla next year na pod kundi ka kaapas. So ato tanong pila man jud ato nagasto karon sa ato 1,000 nakaabot ba ta nalapas ba? Tanaw na to be. Ay, sakto! Grabe ang challenge ano, nindot kayo. Na successful ato 1,000 peso challenge. Kung ganahan mo ano yung video, please comment below. Kung ganahan mo yung mga suggestion diha, please comment. Don't forget to subscribe to my YouTube channel to watch upcoming videos in the future. Once again, this is Idol Steve. Naging hingat, hamping, take care. Hanap na po tayo na food trip. Natin ko ano. Nice kayo. Bye-bye.